Nindot mo na no nga atong ampingan atong mga anak ug ilikay na to sa kanang murag makadaot nila. Pero dili maayo nga ilikay na to atong anak hapit na sa tanang butang na lang. Sige, so natay basahan na. A teacher from a certain school, specifically grade 6, walang ginawang lesson sa AP or Araling Panlipunan sa English na sa una social science or social studies. Araw-araw puro ipa-memorize sa mga anak namin ang lesson nang di dinidiscuss. Nakaka-torture sa utak ng mga bata na 3 to 5 pages ng notebook ang pinapakabisado. Imbis na magpahinga ang mga bata sa gabi, naiiyak na lang sa kakamemorize kasi kinabukasan bubunot si Sir ng magre-recite 10 is the perfect score. Yun daw ang kanyang teaching strategy. Tama po kaya yun. Nai-concern ko na to sa mga co-teachers niya to change his teaching strategy, pero yun pa din pinapagawa niya. Like lahat need i-memorize. So, kana atong tubagon. Ganahan ko nida. Kaya ako po mismo di ko ganahan mag-memorize pagkabata na ko. Di ko ganahan mag-memorize. Mana di ko ganahan mo apila ng musulti A, B, C, D. Asa nang mag-memorize 1, 2, 3, 4. Di ko ganahan na. Pero dilibot pasabot nga di ko ganahan. Wala na ko buhata. Ano man. Kung dili na to ganahan sundon ang style ni Sir, yung mauna yung paagi kay ang Araling Panlipunan is more on facts. Ug ang facts kay dili na mausab nya Araling Panlipunan man so nanay specific date, specific person, nga specific situation, automatic memorize na. Basin mo yun nga di naman na kinahanglan i-memorizer kay na naman tayo ko andro na naman tayo Google na naman internet basin. Pero sa lesson ni Sir ani nga maestro or ni ma'am kay ig-test di man ka maka cellphone nig-test pablihon din mo gadget. Mao na ang purpose na ipamemorize ni Sir. Labi na ng mga di ko kalimot grade 5 or grade 6 ipamemorize na ang mga acronyms like unsa ng pag-asa, unsa ng DPWH. Kung wala ka memorize na pataka lang ang answer. Kay ang Araling Panlipunan di man ka pwede mo yun kinsa ang national hero niya. Huwag ka memorize mo ka Bonifacio or Superman na specific answer niya. Kung atong ilikay atong anak-anak kay kapoy tanang estudyante man nga giana ang nakalisod ng tagang imurang anak ba maging anak. Kung silang tanan naging anak mini imong bata ganahan mo perfect ug mo na nakanindot unta na. Pero ang sakto unta kay dili nimo kay sa sa teacher imong anak mo imong kontrol nga ay lagpog sagon kutob sa makaya kay mao man pabuhat sa tanan sa tibok section ka. So dili wow kita nga imong anak gidaog-daog gani kay kung ka nga subject. Pero kung like siguro nga subject murag mo yun ko nimo. Pero Araling Panlipunan man grade 6 ang specific dates, specific nga panghitabo fix na siya. So mao nang mayon ta nga wala i-discuss. Kunya discuss na memorize na nila kay ang purpose sa para sa test man. Ambot lang di man ko Araling Panlipunan na teacher. Pero ang ako ay kung dili ta kasunod sa unsay gipabuhat sa teacher dinha sa eskwelahan kay atong anak looy wa may sayon sa kinabuhi. Looy yung bata ayaw pa eskwela. Arara siyo bay
Oh, kaya bisag di pa na siya mo sa eskwelahan, bisag diha ra na sa gawas sa inyong bahay, nagay lisod. Lisod mo ganyan pagsakay labi na o rush hour. Di na klase ha. Lisod na na. So, walay sayon. Dili puro sayon ang kinabuhi. Nga ko gina ay nagtrabaho. Ay mo anak patubangon og computer 8 hours min ka. Kagrabe po doy kada adlaw patubangon akong anak og 8 hours. Ala patrabaho ay kada ko. Wa ko'y nakita nga kanang murag gidaog-daog ani. Basin moingon ta nga dili na na-effective ang style ni sir or ni ma'am. Pero iyahan ang strategy man. So, kana lang. Kamo unsa inyo ikasulti? Huyon ba muna ko? Kung di mo huyon ako, i-comment lang diha sa ubos.